Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Magi. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Magi. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga na magtrabaho sa usa ka punerarya ug kun nganong na problema ko ani ingon man gud ini ang mga pangitabo. Pangako sayo ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman. Ilom na ko na diyan, mudaot ka ba ya? Hala nyo, nga naman tayo Mayo kung saan may problema tay. Unsa man to spidot? Nadugay ha? Madugay pa ba to? Ay hapit at tumuulit tayo uy. Napaman ko na sila sa kasuhong patay. Uy, unya dili lang tamangaon ni ini. Maghuwat pa din sa imong bana. Maghuwat dito tayo kaya umantay sudan. Sira may magdalag sudan. Uy, salan. Wala din ka magluto. Ako bitaw siyang giingnan nga magluto lang ko. Ingon man siya nga, dili lang kay magdara kog sudan. Asa makuno siyang sudan ka sa pininarya makasyagikan? Dito silang trabahoan. Sa pininarya? Oo, kay naamang ko ni maghatdanan og sudan dito, baligya. Wabo na ko dito sila magluto og sudan-sud sa pininarya. Dili tayo, oy, naisuki dito nga maghatdanan og sudan dito na lutuas ila. Si kinsa man kuno. Si Ani. Naabot og pamaliga dito sa pininarya si Ane. Mga kailan naman na niya mga trabahante dito sa punerarya gud tay, mga embalmer, kailan na niya. Hasta gani mga tighimo og lungon, suki na sad na niya. Ay, mauba. Naroon niya. Maghuwataan ng imong bana. Iusa ka no sa batong tuig. Nasiksaban niya, siya na ron ay. Di malagi porlo niya gina. Nakapalit na isang sakyanan. Wa, kayo uy. Lain naman ko nang ilang gina. Maabito na ilang service kung magkuha na silang patay. Unsa yan? Mao na kargahan nilang patay kung magkuha na silang patay dito sa ospital baron or dito sa ilang trabahoan. Aron ato dito ibal sa mahon. Unsa di ay. Iusa. Abi na ako bago na niyang service. Kay mo sakay ulta ko. Sakay lang tay, dako man kay naglugar sa sud. Pwede ka maghigda-higda diha. Hello! Hanggaw ba yan mo? Aron di ka sa puton dali na mga onata. Nanay sudan nakadaan na spidot dali na. Dali na tayo lingkod na nga rin. Ano lang tayo, tuwad nga rin. Ay, lingkod nga rin tayo. Patuwaron. Palungon ka na. Usa ba sudan? Ay, dagan tayo na, dagan. Dubong baboy. Eh, lamin ka niya, dubong. Oh. Di ka mukhaon na ning atay, tay. Kaon ka katay, di. Mukaon, oy. Kuso kay mukaon ana sa una. Karon eh, di ka. May kalma na ko ng mga naas ding hawaan dong Ay, man. lamang loob. Kay hibaw ka na, ang atong arthritis, masig maglisod na sa tanig lakaw. Gano'n na tayo, may problema. Na, may daghang dugo-dugo diyan. Ang sudan lain na, dugo-dugo, ganahan ka na. Yusa, di ibaligay ka dong. Dito lang akong trabaho ang tayo, kili dito sa pulinarya. Uy, sorry, maliti kong sardinas dito mag-ibe. Sardinas na ako. Kay murag imingaw makugpaon og sardinas. Uy, sorry, maliti kong sardinas dito, be. Tayo, bisensya na ka. Halimbawa kung makamkaon sa daan ng sudan. Okay, rapido to eh. Sila tayo, sunod. At yung kapalit sa sudan sa restaurant. Okay naman, God. Okay, gataon mo kamkaon. Unsa mo kay. Na restaurant nga akong palitan. Lami ini silang sudan diha. Asam na dapit nga restaurant ah. Tapat sa pulinarya tayo. Sa ito eh. Okay, rapido to eh. Ato na lang palit sa pungko-pungko. Ay, maganda. Sana naman ba na ni mo milakaw na spidot. Tuan na tayo nilakaw na, duty pa man to. Nga naman tay. Unsa man na siya. Wa si plano nga mangitaglaing katrabahuan. Ay nga no di ay tayo, ang sa di ay nakabati anak, kana iyang trabaho. Tarong man ang trabaho Tarong lagi, pero kuan ba kining dili na siya mahadlok anang patay. Natay, kanas pidot no, di gyud na mahadlok og patay. Mas mahadlok pang patay kay niya. Kulawa ko na ng imong bana. Lagi tay, bisang magduog pa na siya sa patay, di gyud na mahadlok. Mas mahadlok pa na siya sa maniningil. Oo ba? Ngano di ay tay, di pa ka anak kung pananglit mamatay ta, may libre na tang lungot. Ayan. Recorded by X Thunder Gaming.
O sa may libre ng lungon pa. Karoon ko na una. Mga mumang ka. Wa, tay, uy, naunsa man na sa disiya. Uy, kasi seryoso sa gyud nimo. Ang ato ba, ang ako sad, practical ta, kay kitang tanan adtong kita paingon. Wa may makalihay na to, ana. In kaso lang ba, pananglid si Bako, mamatay ka. Ikaw lang lagi. Ah. Ano mo ako mo example? Sige, ani na lang. Pananglit ha, og masakit ka. Oh, okay ra na. Pananglit og masakit ka, nya mo grabe. Di gyud matabang, mamatay magyud ka. Kaman mag-ioy. Ato naman ay gapon paingon. Ay, natural man na tay. Uy, asa ko kakakitag na sakit nga, buhi pa, nasakit unya mi grabe na, adto gina paingon ang tanan. Ang example ko no dihaglain, be. Okay, example. Huwag kay sakit, lagsik kay ka, himsog kay imong lawas. Oh, ka na. Sarong mamatay gihapon nga, lagsik na good kayo. Unya, kay nadasmagan man ka. Patay gihapon. Aw, patay. Klaro ni mo babayhan ka. Murag imo mong itang patyog na lang. Aw, syempre, uy. Kay dili lagi ako practical na, mamatay man gyud ta tanan, uy. Mamatay lagi, pero ikaw lay una. Ano ako mag-imong himuong example ba? Natural kay libre man taglungon. Ato na kung may example lain, natural kita, ikaw. Ug mamatay ta, natay libreng lungon. Kay unay naman ta. Ako di ay, ganong dili man ang ikaw ko no, be? Og ako ang mamatay, wala may istorya nimo. Pagkakito. Nakasabot kong tatay, murag di pa gid siya gustong mamatay kay murag masukanon siyang maghisgot og kamatayon, labi nag maghisgot ng punerarya. Kanang di siya ganahan gyud mamatay, mao nga sukad adto, wa na ko mohisgot niya ana. Unya to, Dodo, Oo, sir. kamo ba si Kitsa Paris ni mo tuupaw? Si Butsoy? Butsoy, kamo ba Butsoy ba? Kami Butsoy. Kung mag-deliver gali mong patay, paingon tos paing adto diin adto hayaang patay. Hinaya taon ninyo. Kay naay mga reklamo na to. Katugyato din yung minatay dito sa Labangon. Reklamo taon ng bana. Bana sa matay ba reklamo? Ya, unsa may ilang reklamo, sir? Ang iya ko nung asawa nga namatay, pag dito sa punerarya, napay panty. Ya. Paghatod ko no dito sa bahay, wala ko ipatigaw sa tuloy mo. Sa atay na mo, sir. Sa atay na mo. Nga gipangyuan na mo sila bagong panty para sa matay. Kay mapasabi ang igbal samar. Unya, wa man sila kidag panty. Sige mo lang ingon, mapita to, mapita dito, mapita diri. Nga. Hantod nga nasuod sa lungon ang minatay. Wa ka pa manting minatay. Ano dre? Wala, ay, gili ra. Ayaw, sir, ka, mapiso ba na sa mga ambar. Ito lagi. Usak laruhan ninyo ha. Pugsa ninyo tagtungod, o di ba? Kamu na palitong panty, o di ba? Inyo lang palitan dito sa okay-okay. Okay. Dili, sir, uy. Mga gahi kayong tagtungod, sir. Ano gahi? Sir, gahi, oy. Gahi mga Oh, gahi kayo pangayoan. Basta sa sunod, kamu na ipalit. Kunya, ipa-appeal sa lista dito. Ipa-appeal sa charge na dito. Lakaw na mo kay ato ko speakers. Kay problema sila dito na. Nga naman, sir. Nakakaroon naman tayo dito. Nya, ang tagtungod, amo itong napakita ba taon? Saon lang to. Ato ko kayo dito. Si ato, sir, mayas tuminatay. Bino, saan naman? Sir. Solve ang problema ng patay, ha? Nalista naman lagi ni. Oh, nilisan sir, pero wapa tao na soldier. Kaya wapa man pagkita ang asawang aning minatay. Oh, kisa di natubang niyo ni. Ang inahan man to ang aning namatay, sir. Di mo nang asawa, gid. Ubang niya, ang saan? Ang sa ibalita, mari ba to? Ingon tong inahan, sir, nga padoon ako nung ari ang iyang asawa. Oh, niya mao ba kay sulti niya mapabli serious lungon. Wa may desisyon sa inahan, sir. Ang iya ko ng asawa ko mo desisyon, sir, kung saan lungon na ipasuod ng minatay. Oh, mao ba? ladag ipong bana, wa pa basod og lugon. Ito. Murag mo na asawa, sir. Mao ni asawa. Braulio! Ngano ko taon, oy? Ngano namatay kang tawanan ka, buwangan ka? Ha? Kakalit ba, ani? Nangalit ka man lang, Rulyo? Excuse me, ma'am. Ma'am, excuse me. Ay, Ngano, sir? Ikay asawa sa matay, ma'am? Oo, taon, sir. Gibiyaan lang ko kalit aning nampak. Ugwa ni batas ang banahan ni. Namatay lang, awa yun man ang head.
Kasi ana bigyan kinabuhi ma'am. Dili na gyud naman tagaan ko dapat ko to. Dinis kalibutan taon. Ang ginuo gyud yung sayo na ni tanan sa Mao kinabuhi. giburik dati noon ba na? Asa dili no, pasalamatan sa taon. Tapos niya yung pag-antos at least tamalipayon siya sa imutangan karon ba. Nga nakasiguro ka nga malipayon siya karon sir. Ngano man nakita mo? Ha? Sila Pedroy. Pagkamatay di ay niya sir, nakita dayon mo o gisultihan kaniyang malipayo na siya. Ha, kuan ma'am, kita tanan kung matay tano, matubang tas tanan sa atong labawng makagagahom. Dili na natin isgutan ma'am. Gusto lang na mo mahimutang ni mo balag tarong ba. Ya, masud na namo lungon. Unsa man may napilian mo ang indot nga lungon. Kining mangutana unta ako pila may among bayranan din is punerarya. Well, ang kanang beranan ma'am, ang kining yung beranan tag sa taon, tag sa tagsaon lang nato ha. Sa may apaning patay, may beranan mo 10,000. Tag sa taon, tag sa tagsaon lang ni nato ha. Make up aning patay, may beranan mo 10,000. Balik-balik ko na itong istorya. Uy, kamahal gud ada. Ayas ma'am, medyo mahal-mahal gina siya ma'am. Kaya kani gitaw nga itong makeup artist. Atong gitaw ni sa Escuelas New York, ha? Dito siya Escuelas New York. Kung saan siya sa mga sikat nga makeup artist, mao ni ting makeup ni Bruno Mars basta mag-concert siya. Si Palito siya nag-makeup ato pagkamatay. Mao nga medyo mahal gini taon siya. Nya, wa man taon mi anang 10,000 sir. Uy, pwede og Ay ma'am, saan naman, make-upan naman ang taon ni mo ba na taon? papasa lang ang iyang make-up sir. Musabot ra na sa brolyo kay usaon wa man gud taon, wa man gud ni say tarong trabaho sir. Unya gamay ra kayo sweldo. Unya namatay pang inatay. Ay, wa gud ni kabayadan na sir. Pwede papasa lang ang iyang make-up sir. Oy, pulbos lang ibutang ang iyang naong. Wala na. Nilakaw na ba itong titila para mapapas at make-up mo? Binok. Sombro na ni. Sino na ni mo, Binok, ha? Ikay tig-make-up na sa mga patay. Sino na ni mo, Binok? Recorded by X Thunder Gaming. Pulbos dong. Hindi, sana ko ma'am. Burat kong ibutang. Mahal kayong pulbos eh. Burak. Sige. Ano, okay na kayo na, mamoy. Nyaon sa man. Okay lang ni. Inani lang ni. Isod lang ni lungon. Asa man lungon ang mong napilian, ha? Kay pila mang inyong lungon. Dahil tag 50,000, dahil 80,000, dahil 100,000, 150,000. Uy, barato diya. Nay barato, ma'am. Kanang lungon sa bata, barato na. Nga nay diwit-diwit. Ang diwit-diwit yung dapat ba? O dili, ang pintal mo diwit-diwit ang kolor. Dara na 10,000. O, kana na lang. O di mo nang suod sa minatay taon ni mo taon nga. Kanang lungon sa bata taon nga dapat diwit-diwit. Di na masuod yung taas mo kaya mo ba na taon. Nya ang lungon sa bata, bida. Wala pa siya tilan. Putla lang. Sao? Pita sa rin. O siya putlon, ma'am, ha? Aliog sa minatay o ang til. Dili, ang iyang tiil ba para masuot? Ginoo, yan ang style ay, porbida. Nya, unsaon man ako. Ay, makasabot na sa buryo, sir. Ha? Makasabot na masinabuton man na siya sa buhi pa ng bana ko. Sige. Kanya, ang yuta, ma'am, nga atong kalubngan taon sa patay, unsa man. Namatay 100,000 diya. Ha? Oh. Ginoo ko. Uy, ang taon, kamahala na, sir. Uy, pwede o akuan, 1/2 square meter lang. Bakit? Lubong nga na, ma'am. Ay, pabangon na lang. Pabangunon o pabarugon na to. Porbida, unsa? Hala, unsa dong mo na nahitabo sa minatay. Day. Naluoy ko sa minatay. Mura ko. Dong, ano ka, uy? Hadlo ko, day. Nahadlok ka unsa? Kasi kalagbong ko sa minatay ba? Bago ka lagun, uy. Di ka to. Di kami badaotan, day. Daghan na ba kayong nanguyog sa lubong taon? Nakakita sila diyon sa nang paglubong. Luoy kami minatay, day. Giput lang tawag tiil para masuot sa lungon. Gipabaro pag yung paglubong. Di ka taon may madtaot anong tanan, day. Hala, pidot, uy. Mao na among problema kay murag na konsensya gyud og maayo ang akong bana. Unya murag di na siya mahimutang, murag gihamok siya sa namatay ba. Ang akong gikagulan, dili ba ka mapriso ang akong bana nga mao ni gibuhat nila sa minatay? Hinuon di ba sa ilang pagbuot sa asawa man to. Pero na konsensya gyud siya. Unsa iyang buhaton? Unsa man kamo ang pasultihon? Maggie.
ang sendo dato kadlaw ah. Magi, Si Magi Ate Si Pres. Magi. Oh, Inday Magi. Ang problema itong Inday Magi Ate Pres katong iyahang bana bataon nga nasa trabaho sa punerarya. Diha sa St. Francis. Oh, na dito diha ilang konsyal Alden Diaz na siya trabaho dito. Ang problema Ate Pres na namatay nga gikas tabangon niya taas kay pagkatao niya wa tayo kwarta ang kuan. Ipot lang tiil nya gamay ra kay gi palit nga yuta para lubngan agi pabarog lang taon ang minatay Ate Pres. Luoy kayo niya mo na konsensya taon yang bana taon di baka taon siya madaot taon ato nga daghan ra ba nakakita niya pabarog ang minatay paglubong mo ni problemahan niya. Nganong ipabaro. Wa man tayo kwarta. Manakot, makatubang na sila siyang Gipalingkod kaliwa. gipalingkod ta to. Link na di pwede na. Ang bata. Ay sa na Ate Pres dito sa usa sa mga lugar sa Zimbabwe man siguro to. Ang ilang ang ilang patay ibitayon nila palingkoron ra. Ana. Unya ang katong mga duga Ate Pres ilang sauron. Sao man nila. Sabi ko ba? Sao nila. Tino na. Mo na ihaplas sila Ate Pres kay ilang mga katigwangan dito moabot mga ano binta kung ano binta kapin ana mo na nga mo kuno to yung makapaligon sa ilang lawas. Mao ba? Oh, ang kanang mga duga ila ihaplas. Ako ba gali imnon gali Ate Pres magpatugod. In fairness na nagkaon karon. Ah, in fairness, bitaw, mo bitaw, tinuod yun Ate Pres. Pamahaw ra baron. Tinuod man sa tinuod na natin to lugar sa Zimbabwe. Inig kakuan dito. Inig ka nito sa akuan kay malimpyo na or makalabira na ila sa tong kwaon, ilang limpyuhan, purbusan tanan, iadto to sa ilang balay. Murag sa ato adre kay naam na gitawag og bone chamber Ate Pres. Ang ila adto silang balay, ilahang ibutang dito ang ilang mga patay. Dili siguro ra ka madaot ana dong. Murag wa man siguro balaod nga madaot og ginanaon pagkuan pag lubong ang inyong mga minatay, di ba? Pero mas maayo ta tong maghigda si Ate Pres kay nindot mo na ipahimutag yun. Nindot mo sa mga nagbarog doon, kaya panakot sa tagtungod, makatubang na sila kang minatay. Uy, kaya po sila Ako lang patiran ka. Bambi, ato basahan, Bambi. Asan, Bambi? Kung ari ka din sa Old Testament, Sirach 7 verse 33 to 34 to 36. Panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi ug ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Duyo kanila nga nagsubo ug nagbangutan. Ayaw kalimti ang pagduaw sa mga sakiton. Higugmaon ikaw tungod sa mga butang nga sama niini. Bisan unsang imong buhaton hinumdumi nga moabot gayud ang adlaw nga mamatay ka. Kung buhato mo kini, dili gayud ikaw makasala. In short, mga mayong buhat. Murag apil matingalin ni sa kuan, work of mercy sa kuan, divine mercy o kumasayo. Ani Gulyat, sa atong karaanan, tahuron jud ang minatay. Gani sa gamay paming bata, mga tumigminteryo, kasabaan jud mis mo mama ko mulabang mis lubong. Lain ka no. Kanawagi ka minteryo mga lubong balainan ko. Ya kanang mitso agi na namin kasagaran maagi anak to mula usa tang mga nagkot ito. Dili ka sa probinsya Pedro, wa may nitso Pedro. Pedro. Ang panahon sa probinsya sa Yuta raman gyud. Unya among mama di ginamusugot imo nang labngan. Mulikay ka gyud. Karon tunob-tunoban naman lang. Malay gilainan ko. Lain ay. Kinang Pero hinoon ba, hindi ka kakalikayan do kon. Oh, bila kalag-kalag. Minatay. Oh, dagan kay tao. Dagan tao di ko kalikayan. Pero Apa ng istorya nila Gulyat at Refres, ako naman nagisgutan sa sanahan. Kini ko numusutag sementeryo, mas hadlo ko ko numusutag simbahan. Ano mga dahamang patay rin sa minteryo? Kaya kana ko numusut sa simbahan, pwede makunog na ay dili diha binunyagan o dili katoliko nga nasunan ng simbahan. Pero ato kuno minteryo, puro na nagiblisingan. No ba? Yan sa simbahan. Namay ba yung mga way bunyag, way blessing, wa diha. Ang minteryo, ang isodya, puro na nagimisahan, puro nagiblisingan, puro nagibinitahan. Dili kuno kuyaw ang minteryo. O itong ubang kuno bang minteryo na press ko lang maghibon kuno lababo. O maghibon kuno tungan at pugon. Nalapuyan ganing ubang minteryo namin ubang mamus minteryo. nabi to. Magtigil. Daghan ay sa una mahadlok ta pero karon daghan. Balik ta. Untay na panguntahan ng Gulyat. Ano sa ito yung panguntahan? Yan ba na taon na? Di ba kuno sila madaot? Daot kay papanog ng minatay. Kung ari ka sa human, kung ari ka sa pagkatao, basin dili, pero kung ari ka dili sa espirituhan, murag tawron yung tanan nato, kayo doon na may siultis mga kakaraanan nga sagrado ang mamatay. Di ba putlan magigtiil? Ano sa mga
Ang tinawat, sagrado bitaw namatay. Putag tiil, yung sagrado mo na. Papunta magtiil. Bitaw. Kaya di mamasakto lungo sa una. Sa Naman tingali mga grabe pa sa tingali Ayaw, kahit ayaw, kami nataya. ayaw na lang ninyo kay Big Deal. Uy, sus, mariset. Uy, Ang binawa ay big deal. Ay importante nga dong dili ka madawatan na dong kay naabay gyud tinuhuan ati pres nga ang ilahang minatay pabarog. Iniglubong. Dili lang ta musulti kung unsa nga tinuhuan. Pero nasayod ta na tanan nga ang uban ipabarog puston sa kuan white nga kanang Ang kanang gitawag ko mami. dili na mami lahin po ng mami. daddy, daddy. Dili lang ta musulti kung unsa Balik ka. Ang Ano na? minatay giputlan o tiil. Ang katong minatay nga giputla sa odro nga di makuha ano mo to. Pabarog og lubong. Tuwa kay mangluwa. Uy, ay mo to minatay sa mo gulyan. Naot sa man. Uyogol tutuan. Ay ya. Iwasa. Salamat na pala kanito naman doon. Kura ko, ang paso, tihon.